Sukion ang sugilanon sa usa ka batan-ong lalaki sa Chile. Kini ang sugilanon ni Jonathan nga nagauluhan. Daghan kaayo ang mga Adventista. Si Jonathan, usa ka batan-on nga lalaki gikan sa Ecuador nga wala pagyud kaila og Seventh-day Adventist sa iyang nasod. Apan, sa dihang nibalhin siya sa Chile, isip teenager aron magtrabaho o mag-eskwela, murag bisan asa siya moadto, adunay Adventista. Bisan pa man nga mga usa ka gatos ug 6,000 ra ang mga Adventista nga naa sa Chile sa hapit 20 milyong katawhan, apan adunay Adventista didto bisan asa si Jonathan moadto. Sa Ecuador, Kristohanon ang iyang pamilya apan panagsara mo simba. Bisan pa ni ana, si Jonathan kanunay nagtuo sa Dios ug nagaampo. Sa dihang miabot siya sa Chile, usa ka bulan pa lang ang milabay sa wala pa nagsugod ang COVID-19 lockdown. Tungod ni ini, wala siya'y trabaho ug eskwela ug napundo siya sa uma sa iyang uyuan sa bagatan sa Chile. Dito, iyang nasuta nga tapad ra sa usa ka uma ang usa ka Seventh-day Adventist campground. Duha sa Adventist caretakers ang nakig-amigo kaniya ug matag Biyernes sa gabii mohatag og pagkaon og treats. Didto niya nasabtan nga espesyal ang Biyernes sa gabii kay sinugdanan kini sa adlong igpapahulay bisan dili pa siya interesado sa Adventist Church. Sa samang panahon, usa-usab ka Adventist nga silingan ang kanunay mo kumusta ug makig-istorya kaniya bahin sa Dios ug sa Biblia. Ang paborito ni ini nga bersikulo mao ang Josue 1:9 ug sa ulahi na memorize kini ni Jonathan. Kini nahimong iyang paboritong bersikulo ug unang bersikulo nga iyang nasagulo. Sa ulahi, gipahibalo siya sa iyang ikaduhang uyuan nga mag-eskwela siya sa universidad ug dili sa Santiago kundi sa Seventh-day Adventist University. Bisan natingala siya, gidawat niya kini tungod kay mutabang ang eskwelahan sa mga immigrants ug adunay maayong Kristohanong palibot. Sa dihang nagpuyo na siya sa dormitoryo, iyang nasinati ang Adventist lifestyle. Ilabi na ang pagtipig sa ikapitong nga adlaw nga mao ang adlong igpapahulay kon Sabado. Gipakita sa iyang mga higala sa Biblia ang Genesis 2:1-3 ug Exodus 20:8-10. Hinay-hinay, gisunod usab kini ni Jonathan. Nadani siya sa pagtuon sa Biblia tungod sa usa ka babae nga gustong mahimong misyonero. Apan sa ulahi, nakaamgo siya nga mas importante ang iyang relasyon sa Dios kaysa relasyon sa tao. Usa ka adlaw sa Sabado, nadungog niya ang wali nga nag-awhag sa mga estudyante nga tan-awon kung gitawag ba sila sa Dios. Dito siya nakahinuklog nga dili aksidente ang tanan, ang caretakers, ang silingan ug ang universidad. Gitawag siya sa Dios ug gitugyan niya ang iyang kinabuhi kang Jesus ug nabautismuhan. Karon, 19 anyos na si Jonathan ug matinud-anon nga nag-alagad sa Dios. Padayon niyang gihigugma ang saad sa Josue 1:9. Pagmalig-on o pagmaisugon kay ang Ginoong imong Dios uban kanimo bisan asa ka moadto. Kabahin sa 13th Sabbath offering ang pagtabang sa pagpalapad sa dormitoryo sa Chile Adventist University o pag-abli sa Adventist Volunteer Service Center nga magpadala og 30 ka misyonero matag tuig. Salamat sa inyong madagayaon nga halad.